Adunay usa o duha ka mga bagyo nga posibleng musud sa Philippine Area of Responsibility sud ning buwana. Base sa data sa Pag-asa, posibleng maglandfall ang bagyo karong buwan sa may Bicol Region o Eastern Visayas. Apan mahimo kining mohilis kundi maabot sa yuta. Apan moigo kini sa habagat nga posibleng hinungdan nga makabugna og pag-uwan-uwan sa nasod. Sa pagkakaroon way nakitang bagyo sulod o gawas sa PAR. Ang habagat mao'y magpauwan sa western section sa Central ug Southern Luzon. Ginauman ang maayong panahon karong buntaga sa tibuok Central ug Eastern Visayas. Apan pag-abot sa hapon, posible nga uwanon ang ubang bahin sa nasod ug base sa rainfall forecast sa Metro Weather, posibleng masinati ang heavy to intense rain sa pipila ka mga lugar. Mao ang kinahanglang mag-alerto sa hulga sa baha o landslide. Samtang adunay gibantayan nga low pressure area sa Pacific Ocean. Nasikpatan kini sa Pag-asa 1,275 kilometers silangan sa Visayas ug anaa kini sa gawa sa Philippine Area of Responsibility. Base sa wind forecast sa Metro Weather, posibleng musud kini sa PAR ug posibleng mukusog.